Mayong hapon, magdalihi, kaway-kaway ang mga kamo. Welcome sa third service. Salamat sa Ginoo sa second Sunday of the month of March. O tulo o lima ka Domingo sa bulan sa Marso, inay mo tapat, ikompleto na Domingo. Yan ta sa series sa Go and Make Disciples of all nations. Amen? Second Sunday. So, are you ready for the Word of God? Paliyog mo, panindog mga igsoon. Welcome ato mga VIP, ato mga bisita, mga second timer, o ang termina nga nagtiguman o nagsimba sa Diyos sa Espiritu kamatuoran. Let's open our Bible or nakadiri sa lead. Ako ibabasa nino tanan ang atong isgutan karong hapuna. Okay? Ang tanan, mubasa. Ready, go! Second verse, please. Second one. Ang katoy kaduha, please. Okay, ang tanan, ready, go! Daghan sa pangamatano, munda, hantod, sama sa mga bituon, kasi gusto na. Amen. Let's pray. Let's put our hands sa atong heart, Lord. Let this be real sa mga. Ma-experience na mo ni Lord, kay dili ni haka-haka, dili ni fake news. This is the truth, Lord. Kamatuoran imong pulong. Ipaabot na mo sa kinasuran sa among kasing-kasing. Walang ka na kinahanglan na mo. Amay mo man soul winner. What is your heart beat, Lord, to win souls that are lost? Thank you, Lord, sa pag-istorya ni mo na mo, pinagi sa imong spirito. Himang buhi ka matagpulong na mo release sa kong babakal nga punan. And we honor you for being the Lord of the harvest. Just commit everything to you, Father God, in Jesus' name. And then we will praise the Lord. Panikod mo mga igsoon. The fruit of the righteous is a tree of life. Ang bunga sa mga matarong, tree of life. Kahoy sa kinabuhi. Ug katong nakakabig ug mga kalag souls is wise, maalamon. Pero wala nang mundan niya sa Proverbs. Diha sa Daniel chapter 12 to verse 3. Gisumpayan katong nang-abib kalag maalamon. Ningin si Daniel, ang mga maalamon maunsa musidla sama sa kahayag sa kalangitan. O kadtong nakakabig ug daghan ngadto sa pagkamatarong. Katong nagkiyag mga tao aron mamatarong matubangan si Ginoo. Mudan-an hangtod sa hangtod sama sa mga ituon. Ang atong pag-iskutan karon is about soul winning. Ang tanan mo, soul winning. Sabihin niya saya pa, mangangabig ug kalag, mangabig ug kalag. Sa atong nabasa na verse sa Proverbs of St. Daniel, ang mga big wise. Butapot, kumi ka wise, nakabalo ug mibuhat. Muna'y wise. Daghan mang nakabalo, pero wala mo buhat. Ang wise nakabalo ug mi buhat. So, wise person, wise nga mga napil ko lang wise, di ay matawag na to nga we just obey the Lord. But ningon ang Daniel, musidlat ta sama sa kahayag
sa kalangitan. Ako gusto makita ninyo ang picture sa mga taong soul winning, mag-soul winning. Yan. Nag-share. Mauna siya ang kinabuhi sa usa ka tawo nga nangilabot sa soul winning nga bulhaton sa Ginoo. Last Sunday, nag-isgot ta about Great Commission. Out sa ato ang tema karong bulan na nga go and make disciples of all nations. Gisugdan nato ni sa Great Commission last Sunday. Unsa di ay ang Great Commission? Unsa di ay ang dakong sugo sa Dios? Dunay dakong Great Commandment, doon na po'y Great the Great Commission and the Great Commandment. That is Great Commission. Ang Great Commandment is to love the Lord with all your heart, with all your soul, and with all your mind. And the Great Commission, makaplagan sa Book of Matthew, pamilyar ni kayo na to, 19 to 20, tungod ni ini, sa inyong pagpanglakaw, himuan na akong mga kinsang tinunan, kan Jesus, kan sa Diyos. Himuang akong matinunan ang katawan sa tibuok kalibutan. Bunyagi sila sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo ug tudluhi sa pagtuman sa tanan nga akong gisugod kaninyo ug hinumdumi ako maguban kaninyo sa kanunay, ang tanan ng kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Nagkasutan na itong Sunday sa second service, dahil ko with Pastor said, nga ang Great Commission is gi-authorize sa Diyos. Gitagaan ng authority nga mubuhat sa Great Commission. It's a great command, sugo sa Diyos sa matapusan ka nato nga nakabatol or naluwas o nakabatog relasyon sa Diyos. Amen ba? Gitagaan tang otoridad nga mo share sa gospel. And sa Great Commission, it's our mission. Ang tanang disciple doon ay mission to go, mulakaw. And nag-isgot siya na sa atong paglakaw, gitagatag assurance sa Ginoo, makuban siya kanato hangtod sa walay katapusan. So mo ni siya ang naglangkob sa sugo sa Diyos sa Great Commission. So we are commanded to make disciples. Dili lang converts, dili lang mawin, kundi mahimong disipulo. Matudluan sa paagi sa Diyos, matudluan sa mga butang sa Diyos, o makakatkom sa mga butang nga ipabuhat sa Diyos. Masinugtanon, masuko ang mga gitawag og disciple. So, tungod kayo are commanded to make disciple, una nga angay buhaton. Anong tama kayo mong disciple is to go. Ang tanang mo, go. Aron mag-imong disciple, number one na buhaton is to go. Human kaning go, ibaptize. Kinsay nakaagi anak nga nabaptize na siya. Nabaptize sa tubig. Kinsay nabaptize na sa tubig. Na human ka na will, human ka na luwas, kung sa'y sunod ka tikang, bautismo sa tubig. Abi nilang bautismo sa tubig, pasakop o relihiyon. Dili. It's a command. Human ka na kabig, human ka na luwas, bautismuhan ka tubig. O human ka bautismuhan, tudluan ka sa tanang gusto sa Diyos ipabuhat nimo. To make you disciples. So kita nga niya dinhi, nga naglingkod, nakaagi ani nga process. Amen ba? Nakaagi ta. Muna ni ata. Nahimo tang disciples. Kung nahimo na kang disciples, ikaw na po karon ang maghimong disciple. Aron dili maundan ang Great Commission sa Diyos. Sa dili na siya mubalik. So, aron mahitabok ni, kaning go, gingalan ni nato soul winning. Mga big pagkalan.
Mga say, makausahan taro, kanang yun sila, makabig yun na sila. Siguro, gibayran na sila ng 5,000 para na ay makabig nila. Usay, maalaan bitaw ta. But, mga igsoon, soul winning, kanina ay mga big og kalag. But masabot, this is the first step to action para maghimo ka disciple. Soul winning is our obedience to the Great Commission. Walay ma-disciple kung walay mulakaw. Amen, amen? Walay ma-disciple kung walay mulakaw. Soul winning is an act of leading individual to a saving knowledge of Jesus Christ. Mga kanina ay soul winning, mauday ni sa ang pagbuhat or pagkiya o tao para makadungog siya sa kaluwasan mahitungod kan Jesus. To bring souls to salvation. To share the gospel. Aron mapaambit ang maayong balita mahitungod ni Kristo. That's soul winning. Gitawag po ni siyang evangelization, pag-evangelize. Ay, mag-evangelize ta, muadtutan, atong isulti ang gugma sa Diyos ngadto sa mga tao. Gitawag po ni siyang witnessing, nagsaksi. So, kung mayroon kang soul winning, it means sharing the gospel. Ang tanan mo, sharing the gospel. Ipaambit ang imong nadawat. Amen, amen, amen. I-share imong experience that is soul winning, and we are commanded to go mag soul winning ta. Ngayon ang Mark chapter 16 verse 15 to 16. Mark 16, 15 to 16. Panglakaw kamo. Inay mong tapan, panglakaw kamo. Manglakaw ta, inay mong tapan, manglakaw ta. Panglakaw kamo sa tibuok kalibutan. O isangyaw kining maayong balita. Ngadto sa tanang mga nasangyawan ba ka? Ang mutuo o magpabunyag maluwas. Apan ang dili mutuo silutan. Listen. Kaabuhan ni natong tanan, kitang nakabaton sa kaluwasan. Gisugo ta sa Diyos before God mato sa langit. Before siyang uli sa iyang puluyanan, iyang gibili nato ang pag-soul win sa mga walang pa, ma-win diha sa Ginoo. Ipasangyaw niya ang may balita. Kinsa ang may balita? Si Jesus. Siya ang Diyos nga namatay uli sa atong mga sala. Ug ang tanang mutuo sa ginuhat sa cross. O sa metabo, maluwas. Ang dili mutuo, silutan. Pero nagingon ang Romans chapter 10 verse 14 to 15. Romans 10, 14 to 15. Apan unsaon man nila pagsangpin kaniya kung wala sila mutuo. Amen? Unsaon man nila pagtuo kung wala sila makadungog sa mensahe. Unsaon man nila makadungog kung walay nagwali. Kung unsaon pagwali sa mensahe kung walay gipadala nga magwawali. Sumalat sa kasulatan pagkatahong sa mga tiil ni adtong nagwali sa maayong balita. Tanaw na rin mong tiil. Naaba na ipinigil. Unsa naman ang imong tiil? Naputs para ba na imong tiil? Pero kung wala kay lakaw-lakaw o na good news, ang Diyos dili makatanaw sa imong tiil na matahong. Ang matahong atubangan sa Diyos atong i-obey niya. Matthew 24 verse 14. Matthew 24 verse 14. O kining maayong balita mahitungod sa paghari sa Diyos iwali ngadto sa tibuok. Very good. Tibuok kalibutan. Aron masayon
niini ang tanang tao o unya moabot ang katapusan. Sa Matthew 24, kayo mo nang basahon, doon ay mga ilhanan sa hapit na pagbalik sa Diyos. Kung nakita mo ito karon sa dapit-dapit sa ubos, kingdom, war against kingdom and kingdom. Gingharian na ito sa gingharian, nasod sa mga nasod, magubat. Napay gubat ron? Ayaw lang tama ko yawe ha. Let's be alert and watchful. Labi na kay ang Russia, murang nagpadalag intelligence na to sa Iran. O ang Iran, namumba na sa mga kaalyado sa US. Ug wala pa mahuman ang gera, wala kabalo, unsay kahitabo, unsay hinugdangan ani. Pero nag-ingon ang Diyos. Ingon siya, ang ilhanan na hapit na siya mabalik. Kining may balita, kinahanglan ipahibalo sa tanang tao. Kinahanglan ang good news moabot sa tanang tao. Kaya dunay purpose ang Diyos ganong gusto niya ipaabot sa tanang tao ang maayong balita. Sa atong panahon karon, sa lain-laing dapit sa atong nasa, kabalo ka igsaon, sa Iran, pinakadaghang Kristohanon na akaron sa Iran. Daghang kaayong nga luwas sa Iran, taliwala sa nahitabo sa ilang nasod. Perting daghan ng Christian dito karon, ang revival na kahitabo sa mga nasod. Ug mauni ang timailhan, usatan timailhan, hapit na mabalik ang Ginoo. Tanaw technology, bisag asa padunggan na ang mahitungod kang Jesus. Technology nagpapaspas aron ma-spread ang gospel. Sa ato lang, siguro babaay lang, lakaway lang. Pero ang technology karon naghatod po na ma-realize ang pulong sa Ginoo. Moabot ang maayong balita ngadto sa tanang tao sa tibuok kalibutan. Aron moabot ang maayong balita, mga igsoon, sa mga tao na kinahanglan kinig sa mga taong luwas, na kinahanglan kinig mga tao na mulakaw, musulti, sa technology, mo gamit sa technology, aron makaabot ang good news ngadto sa mga tao. Basi naapa sa atong silingan, naapa sa atong trabahuan, naapa sa atong eskwelahan. Wala pang kadungog, mahitungod sa may balita, mahitungod na Jesus. Nakadungog lang about Jesus, pero ang kabalong kung sa igibuhat na Jesus puli nila. Nagkinahanglan ang Diyos kanato. Gitawag taniya. Inaay mong tapang, gitawag taniya. Gitawag kaniya. Ang mga soul winners, kung tanano to sa Bible, ang soul winning, mga tao na mag-soul winning, gitawag og soul winners. Ang tanano og soul winners. Kung maka-soul win ka, ang tao nga nas kanit-kit, imong dagos kahayag, midagog ang Diyos. Amen ba? Kasi ikaw unang na-win sa unang gikas kanit-kit, na-win ka sa kahayag. Mauni ang dako kayong tahas, gibilin sa Diyos nato. We are called soul winner. Kung doon ay bulaton sa soul winning, naginlang tao. Ang tao ginganak soul winner. Ningon din sa John chapter 4, gikot din atong prayer. Sometimes sa prayer atong Sabado, ni Pastor Gary naghinungdong ko. Ang atong Diyos, before siya ato sa cross, nagsangyaw siya, nag-preach siya, na ato siya sa kalungsuran, kabarangkayan, para iwali ang maayong balita, the kingdom of God. But it's on, si Jesus is a soul winner. Nanuman, one time, iyahang gi-soul win ang Samaritan woman. Kabasa ba to? Katong Samaritan woman na magkabuk siya sa atabay, dayon nag-soul win si Jesus sa iya. Iyang gi-testify, iyang gipaila kinsay tubig nga dili hubas. Iyang gipaila iyang kaugalingon, no? Kaya nagkabuk matong tubig ang babae. Insa nga, manangayo si Jesus og tubig. Ingon ang babae nga,
Samaritan ko, dahil ikaw Hudiyo, di man ta pwedeng magkauban, no? Dili pwede, lumuhat ako ni mong tubig. Pero kung siya, mangayo ka niyang tubig nga, dili mubas. So, nag-soul win siya sa babae. Na-win ba ang babae? Na-win ba ang babae? Yes! Tungay, tingnan ni Jesus sa babae. Kabalo ko. Kanang kang bana. Kanang mo bana, di nang bubana karon. Isa, ay, propeta ka. Nakon siya ba, na-win ang iyang, na-win siya na. Isa nga, kakulong ko niya sa kong kinabuhi. Kung siya na-win siya, kung sa iyang ibuhat, gibili niya iyang banga, nagsudlag tubig, midalagan siya sa barangay, o nag-soul-win siya sa tibok barangay. Yan di ba yung tao? Ay, nalagi tao, nakaila, nakibalo na ako. Kung ang tibok barangay, nanatong ang Jesus. Naminaw. Sa din naminaw sa Jesus, ang uban nito, ang uban na lang ito. Ang hingon taan, ang ginalang Diyos na ito, musolwin puta, bariya ng Jesus. Amen? Ang mga soul winner, mag-soul winning, gingan na kong soul winner. Ang tanan kong soul winner. Another name sa mag-soul winning. Di lang soul winner, fishers of men. Naka-encounter na mo sa Bible? Fishers of men. Sa Marcos chapter 1 verse 16 to 18. Mark chapter 1, 16 to 18. Samtang nakaw sa Jesus na dapat sa lano sa Galilea, nakita niya ang magsuong mananagat. Si Simon o si Andres nga namukot. Unya mingon si Jesus kanila, kuyog kamo kanako, tudluan ko kamo pagpanagat og mga tao. Diha-diha gibiyaan nila ang ilang pukot ug mikuyog kaniya. So usa di ay sa termino sa mag-soul winning, di lang soul winner, kundi fishers of men. Sama di ay ta sa mga mangingisda og tawo. Kung buhaton na nato, we are called fishers of men. Another terminology sa mag-soul winning is ambassador of Christ. Ang tanan mo ambassador of Christ. Ang tanan mo sulti ambassador. Kabalo ka kung sa ambassador, tigpamambak sa usa ka nasod. Amen? So kanang lain nasod na sila ambassador sa kada nasod, mag-represent sa ilang nasod. O kita sa diyang ma-involve ka sa soul winning, gingan lang tag ambassador of Christ. Diya sa 2 Corinthians chapter 5 verse 20. 2 Corinthians 5:20. Busa aniya kami. Gipadala. Ang tanan mo, gipadala. Gipadala ni Kristo. Ako, ikaw, personally, we as a church personally, ingon ang Biblia, gipadala ta. Nagrepresenta ni Christ. O sama, rana ang Diyos gayon, nangaliyupo kaninyong pinaagi kanamo. Sa ngalan ni Kristo, naghangyo kami kaninyo nga makig-uli kamo sa Diyos. Pagkadako nga as mga igsoon, ang mga ambasador nga naas atong nasod karon, nagrepresent sila sa ilang nasod. So unsay ilang isulti, nagrepresent sa ilang nasod, mauto siya nahimong tigpamapa sa ilang nasod. Kita tigpamapa sa Diyos diri sa mga tao kapakailan niya. Amen? We are called to be ambassador. Pinadala. Dili pinadala sa Happy Church. Dili pinadala sa usa ka mundo. Gipadala ta. Girepresent nato si Jesus para sa uban nga pakaila sa Ginoo. Nga sila makahimo or pinaagi usab sa pagtuo sa diyan musulti tanila sa maayong balita, makabaton sa nagpatuo, mapasig-uli sila sa Diyos. Tanaw ra gud ng Bible, sa ngalan kita dai mingon nga, sa ngalan sino pasig-uli na ba? Kita tanan na hilayo gusto sa Diyos makabalik ka. Kita'y gamiton sa Diyos. Inay mo tapat, gamiton ka sa Diyos. Amen? Gusto ba kang magpagamit? Amen. Another term sa mga nag-soul winning,
Gitawag siya kung sa ito number 1, soul winner. Ang tanan mingon, soul winner. Sunod, kung sa ngalan na to, fishers of men. Sunod, ambassador. And the last, we are witnesses of Christ. Ang magsulwining mga saksi ni Jesus. Dili saksi ni Jehovah. Saksi ni Jesus. Ingon ang 1 John chapter 1 verse 1 and 2. 1 John chapter 1 verse 1 and 2. Nagsulat kami kaninyo, si John niya, the beloved. Nagsulat kami kaninyo may tungod sa pulong nga naghatag sa kinabuhi. Ang pulong diyan nagdaan sa pagbuhat sa kalibutan. Nadungog na mo kini. Unsa tayo gisulti ni John? Kasi nakadungog si John. Nadungog na mo kini, nakita na mo, nahingkap na mo, gipadayag na ang mong kinabuhi ug nakita na mo kini. Busa nagmatuod kami niini ug gisangyaw na mo kaninyo ang kinabuhi walay katapusan nga diha uban sa amahan nga gipadayag kanato. Ang witness, saksi sa unsay gibuhat sa Dios iyang kinabuhi. Natay gibuhat ang Dios sa imong kinabuhi. And you are now a witness. Si John sa kanyang panahon niya siya, nakadungog ni sa gisulti ni Jesus, nakahingkap ni. Sa punto yan, daghan kayo sa experience. Muna siya nga, ako po nang gisulti ninyo, parang pinaagi sa mong pagsulti ninyo, kamo po mahiusa na mo. So kung wala na yung masulti, dili po kaabot ang may balita. So kitang tanan, gitawag ta as soul winners, gitawag ta fishers of men, ambassador for Christ, and we are witnesses. Kalapakan sa nato si Lord. Balo nga Magson, importante ba kayo ng bulhaton na gipiyal sa Diyos nato? Importante kaayo ni, importante pa niya sa imong pag-eskwela sa law. Importante pa niya sa imong panginabuhi. Importante pa niya sa tanan nga imong gipakabililhon. Kay ang gisugo sa ato sa Dios is kalat nga mopuyo sa walay katapusan. Usahay mo bation lang nato ba nga gamay bitaw kaayo abutan ang pagpangabi ug kalat. Pero kabalo ka atubangan sa Dios unay pinaka-importante nga bulhaton nga gusto sa Dios mabuhat natong tanan kung nakabato na kagrelasyon sa Dios. Ang bulhaton sa pag-win og souls. Ang bulhaton sa pagpangabig og kalat. Minang kadri Magson, is everyone's responsibility. Kung nakabatong ka pagtuo, kung naluwas ka, responsable nimo nga magdala og mga bigyan kalat. Gitagaan ta sa Dios og responsibilidad to win souls mga igsoon. Kung naka-experience ka sa kaluwasan, naka-experience ka sa gugma sa Ginoo, naka-experience ka og relasyon sa Dios. Na-experience nimo ang mga buntang nga kana bitang kahibulungan na itabo sa imong kinabuhi sa diyang naluwas ka, you are called to win souls. Gitawag na ka para mangabig ka lang. Gitawag na kay Zoon. Pwede di mong buhaton ni one-on-one. Pwede mo nung buhaton grupo imuhang siyemran. Pwede di mong kung di rin baka atong krusada atong Nigerian krusada usato ka-evangelize pag-evangelize sa mga tao. Pero mas nindot kaning muwin ka og soul one-on-one. Tungkol kay mabatik nimo ang joy to win souls kay maoray kalipay sa Dios ang pagpangabig ug kalan. Mo na ningon si Paul sa Romans chapter 1 verse 16 to 17. Ang uban siguro magpanuko nga magpagamit bisag experience na nila ang Dios, manuko sila ba? Tungkol kay nasa apprehension, doon na sila mga na-experience sa una nga insulto sila, gibalibaran sila. Pero di tang pundang maisoon. Kay kini nga tas hangtod buhi pa ka ipabuhat ni sa Dios sa tuan. Ingon si Paul, Romans chapter 1, 16 to 17. Dili ko ikaulaw ang maayong balita. Kinsa may balita?
Jesus. Kay kini mao ang gahom sa Dios. The power of God to save. Pagluwas sa tanan nga. Sige, tandaan mo. Gahom sa Diyos pagluwas sa tanan mo tuo. Una, Hudiyo. Inuman dili Hudiyo. Kay gipadayag sa may balita ang paagi, ang tanaming paagi. Paagi sa Diyos, dili paagi sa reliyon, dili paagi sa mundo, paagi sa Diyos ha. Paghimong matarong sa tao. O kini pinaagi sa pantuo. Gikan sa sinugdan, hantod sa katapusan. Sumala sa ingon sa kasulatan, ang gihimong matarong sa Diyos, mabuhi, pinaagi sa pagtuo. So mga igsoon, atong responsibilidad ang pag-share sa gospel. Kung dili nato ang nga ikaulaw ang persona nga nagluwas nato. Kinahanglan ipaambit nato siya sa pan nga nagkinahanglan sa kaluwasan nga si Jesus ra ang makahimo. Now, tulong ka rason nganong kinahanglan ta mahimong soul winner. Tulong ka rason lang pagyon sa pag-agaro. 3 reasons why we must be a soul winner. Number 1, because maunay primary reason nga si Jesus mianhi sa kalibutan. Kay maunay ang pinakarason nganong si Jesus mianhi sa kalibutan. Unsay rason nganong mianhi ang Dios sa kalibutan? Nganong mitunog siya sa yuta atong gitumban? Nganong nag-experience siya sa atong experience samtang diri pa siya? Unsay rason nganong nanaog ang Dios? Mangutana ko nimo, unsay rason nganong nanaog ang Dios? Luke chapter 19 verse 20. For the Son of Man came to seek and to save that which was lost. Mga tao, nakawala ba? Mga tao, lost ba? Yan siya dili kay nakangkan kitang tanan. Naputol atong relasyon sa amahan. Ug may ani siya, ang relasyon nato sa amahan naputol tungod sa sala. Ug may ani siya para bayaran ang tanan natong sala aron mapasig ulit ta sa Dios. The very reason, paminaw makayo igsoon, put this in your heart. The very reason for 33 years nagpuyo sa Jesus diri sa kalibutan. Mitunog siya, ning kaon siya sa atong pagkaon, na-experience siya sa kalisod sa kalibutan. Nakita niya ang kahindan sa tao ngay ang gigugman. Walay laing paagi na ang tao malugat, kundi mismo ang kinabuhi sa Diyos yan ihatag. Para lang ang tao mapasig ulit sa amahan. Pinaagi sa iyang kinabuhi. So kini nga gibuhat ni Jesus. Kini nga tas iyang gibuhat na una niyang gibuhat is to save us. Ug sa dang naluwas na ta, kita na gud karon ang magpagamit para ang uban maluwas. Amen mga igsoon. Please, atong himoong seryoso ang giseryoso sa Dios. Ningon pagod siya di sa John chapter 3 verse 17. John 3:17. Please, maminaw pa ta palihog mga igsoon. Listen please. God sent His Son into the world not to judge the world, but to save the world through Him. Ang kalibutan maluwas pinaagi kang Jesus. Ikaw maluwas pinaagi kang. Ang mga tao sa gawas maluwas pinaagi kang. Ang tanang tao maluwas pinaagi kang Jesus. Miyan siya para ang tao maluwas. Ug sa diyan naluwas na ta, kita na po ang mo sulti sa ubang. May tungod sa gibuhat ni Jesus, puli ka na to. So, the very reason nga ni ani Jesus is to save us. To save humanity. O kinahanglan mo abot ni sa mga tao nga wala pa kadungog sa maayong balita.
Jesus came for the redemption of humanity. Maluwas ang tao. The primary purpose sa Diyos is to redeem man. Ibalik ang relasyon sa Diyos o sa tao. Amen, mga ison? Para ang tao maluwas sa sala o sa silot sa sala. Ang tao matangtang sa balatian, sa kapubriyo, sa tuklo. Ma-deliver sa tanang vicious and tinabuhi. Yan it is to say. Ang salvation is not only sin. Salvation is whole. Kaluwasan sa atong sa tanan na area sa atong life. Muna gianihan sa Dios mga igsoon. Eternal death atong ang tagpadong-padulngan pero giluwas na sa Dios. Paberti kapobrigo ang tunglo na. Humana giluwas sa Dios. My primary mission here is to save people. Unang igsoon ang primary reason po na to. Ang primary mission po na to is to win people for Christ. Amen? Maning rason na seryoso ko na to ning gulaton sa pagka-soul winner, sa pagpanghabig kalag, sa pagsulti sa gugma sa Diyos nga to sa tao. Kay mao ni ang rason nga nung miani sa Jesus dili sa kalibutan. Seryoso ko na to ni nga trabaho igsoon. Kay dili ra ni nato buhaton sa kalibutan. Sa langit wa nay soul winning dito, dili ra ang soul winning. So kaning atas, kaning abulhaton, gipiyal sa Dios sa tanang luwas, sa tanang naka-experience sa gahom sa kaluwasan ni Ginoong Hesus. Ngayon pa yun ang Acts chapter 4 verse 12. At ano mo yung Acts 4:12? Ang kaluwasan, tanan ba sa palihog? Wala ngay langin. Nga maoy, makaluwas kaniya. Ang kaluwasan, makaplagan lamang kang Jesus. Dili makaplagan sa pundong. Dili makaplagan sa relihiyon, maayong binuhatan, diha sa persona ni Jesus. May soon, mga last week of February, dito ko sa Cagayan, sa SNA. Ipasakay ko sa kong anak sa taxi kay muato ko para nakoy atuon. Samtang nagsakay ko sa taxi, pwede katabian kayo ang taxi driver. Ako mo ito isa. Sugod siya. Ingon dahil sa ako. Ma'am, isuda kayong panahon na no. Huwag yung kong istor. Sige ko siya pa. Isuda kayong panahon na karoon no. Hantod na sangyaw siya. Siya di pa hantanan na musampit sa Ginoo maluwas. Kuyas, tinuon. Kabalo ba ka? Ma'am nga, walay tao nga maimpierno sa walay katapusan. Ha? Isa wala daw tao nga maimpierno bisag dautan niya binuhatan din sa kalibutan. Wala ko rin mupuyo sa impierno sa walay katapusan. Kay impierno kuno po'y anan ra sa yawa o katong ang yawa o mga demonyo ay mupuyo sa walay katapusan. Ang kalag sa tao din daw mupuyo sa walay katapusan. Ha? Kung ba? Sige lang po para makakuha ko sa iyang punto. Muna yung punto. Isa di ba ang tawag sa ngalan sa Ginoong maluwas? Ko yes. Yung dahil sa, kung ang tao mamatay, damutan sa binuhatan, pag-abot sa impyerno, mutawag siya sa Ginoo. Pertig yung paanang. Pertig yung lisura iyan patulunan. Siya mutawag siya sa Ginoo dito sa impyerno. Di ba ingon ang Biblia, ang mutawag sa Ginoo maluwas? Maluwas siya dito man, sa impyerno. Wala'y mo po yung magalag sa tao sa impyerno. Yawa na mo. Sa impyerno. Ay, pinawaris. Ang demonyo. May isang problem naman ni Maoy mo, ha? Kaya ka naabot naman ni Megsoon kay mo. Ingon mo tako. Wala ka kabasa sa Book of Luke chapter 19 nga doon ay doon katao na matay sila sa roog ang dato. Kung saan natabog ni Lazaro? Diretso siya sa paradise. Sa puluganan sa Diyos. Ang dato,
bingay na mga pagkita na to ba, na doon eternal death. Nino daw ang dato. Lazaro, ito sobra mo ng imong kamot sa imong dila. Ay, mas tubig. Then, ito sa akong dila, kainit, kainit. Man ang init, langit o inverno. Tingnan si Lazaro. Dili man pwede ka, di man ko katabok diha. Amahan, amahan, ina si Lazaro, naniya ang kamot, pasong tubig, kay akong dila mo, bisa magutang lang gamay tubig, sa akong dila, kainit, Iyon daya na naman. Dili ka kanao kay Lazaro diha, kay dunay bungaw nag-alini mo o kang Lazaro o kanino. Dunay separation. Isa na, mag-suffer ang kalag sa walay katapusan. Wala na'y panahon mo tawag unfair kung kaayo. Diri pertimbuhan kung dauntan pag-abot sa impyerno manawag. Inay tapat pag-sure. Ganyan, saan ito patulog na atong tawana? Uy, di na ako makaya. Kunya kinahuman naman nanaog naman. Ay, huwag yung kukimong di mo na pwede may takbo. Kung ikaw sa kiyawan anak niya, wala pa kakabalo sa kamaturan. Paglipay din sa kalibutan. Hala! Kaon, inom, tanan buhata. Kaya ni ka-impirno, tao ka ang Ginoo. Kaya magsabong ka sa langit. Disgrasya kalat atong taon. Pero mga igsoon, ang kaluwasan samtang buhi pa ka. Ang pagbago sa kinabuhi samtang buhi pa ka. Lison po kayo na pagtulunan. Salamat, Lord. Number 2, ang rason kanima ni Jesus din sa kalibutan to save the lost. Na-save ba ka? Save the lost. Kita na po karon ang mag-soul winning. Number 2, because you have given the task of reconciling men back to God. Kay gitagaan tag buluhaton. Inay mong tapat buluhaton. Imong buluhaton, akong buluhaton nga masig uli ang taon nga to sa Dios. Diha sa 2 Corinthians 5:18 to 21. 2 Corinthians 5:18 to 21. Gibuhat sa Diyos kining tanan ug siya usab ang nagpasig uli kana to. Pamita magayohan listen to the word. I-register sa imong kasing-kasing. Gibuhat sa Diyos kining tanan ug siya usab ang nagpasig uli kana to ngadto kaniya. Pinaagi kan Kristo ug gihatagan kita niya. Tanan mo gihatagan ug buluhaton sa pagpasig-uli sa uban ngadto kaniya. Mo'y among mensahe nga ang Diyos pinaagi kang Kristo nang masig-uli sa tanang tao ngadto sa iyang kaugalingon. Ang Diyos wala na mag-isip sa ilang masala ug gihatagan kami niya sa mensahe kung saan pagpasig-uli kanila ngadto kaniya. Busa aniya kami pinadala ni Kristo ug sana mga ang Diyos kayon ang naliupo kaninyo pinaagi kanamo. Sa ngalan ni Kristo. Naghangyo kami kaninyo, makikuli kamo sa Diyos. Walay sala si Kristo apan, gipakasala siya sa Diyos. Aron kita. Sa atong pagkayusa kaniya, makabagok sa pagkamatarong sa Diyos. Mga igsoon, una sa tanan, ani nga verse. Gihatagan kita niya sa bulaton sa pasig-uli igsoon. Itagaan ta sa Diyos o bulaton pagpasig-uli sa uban pinaagi kaniya. Gihatagan tag buluhaton. Amen? Di lang buluhaton, gitagaan ta niya mensahe. Wala ta niya kita buluhaton nga, o kamo lang, pasagdan ta mo. Gitagaan po ta niya message, kung sa'y message na to, ang Diyos ay makaluwas. Amen? Pinaagi sa pagtukan ni Jesus. Ang tanan mo ito sa tibot ni Jesus sa cross. Kung saan? That's the message. And then last imong po siya. Oh, sa verse 18, dahil sa itong gibasa, yan agad nagbulaton. Dahil sa verse 20, yan agad nagmensahe. O
Sa verse 19, mensahe, and verse 20, gipadala ni Kristo og samara nga ang Dios nangaliupo kaninyo pinaagi kanamo. Kita'y nagrepresent kang Kristo ngadto sa uban para ang uban masig uli sa Dios pinaagi kanato. What a responsibility. What a task. Usa ka mahimayaon nga buluhaton gipiyar sa Dios sa matag usa kanato. Kung pasabot responsibilidad nato, assignment nato, job description nato, ang mahimong magamit para sa buluhaton sa Ginoo. Amen mga igsoon, dalas. Ngano importante mahimong soul winner ta? Because God wants all men to be saved. Gusto ang Diyos ang tanang tao maluwas ka, amen. Maluwas imong papa, amen. Maluwas imong mama, imong mga igsoon, imong parente, imong classmate, imong kawan sa trabaho. Maluwas ang tanang tao. He wants that all ang tanan maluwas. Mga igsoon ko sa Diyos, dili sa hamay-hamay ang value nga gihatag sa Diyos sa tao, sa kalag sa tao. Unsa ka precious ng kalag sa tao nga gusto gyud sa Diyos nga maluwas ang tanang tao. Mauni ang heartbeat sa Diyos. Mauni ang pinitik sa kasing-kasing sa Diyos. Kada minuto dunay mamatay. Wala kabalutan kung kanong kalaga, malangit, or maimpirno. Pero ang heartbeat sa Diyos gusto niya, walay maimpirno. Gusto niya ang tanan muadtong langit. Makita siya, makikauban niya sa walay katapusan. Muna importante kayo nga mangilabot ta sa buluhaton sa Ginoo. Importante kayo, kung tanaw na tayo ang Bible, God wants that all men will be saved. Imposible kayo tanan maluwas no. Imposible kayo masuloy na kung tanan. But kung utikan lang tao, one, usa lang, mukatay na na ang may balita nga sa uban. Sugdan lang na ito usan-usan. Kaya ang Diyos gusto siya ang tanan maluwas. Mauni ang kasing-kasing sa Diyos, makabalik ang mga tao kaniya, makaila or maka-experience sa power of salvation. Matod pa ni Benny, hindi ko malimot, the greatest miracle na mabuhat sa Diyos sa tao is kanang ma-born again siya in the Spirit. Kanang maka-experience siya sa kabaguhan na dili siya nagtrabaho, kung dili trabaho sa Diyos ang kabaguhan. Amen? Diya sa 2 Peter chapter 3 verse 9. 2 Peter 3 verse 9, ang Ginoo dili maglangan. Ang tanan mo dili maglangan. Pagtuman siya ang gisahan kung siyang saan. Mubalik na siya. Piringon siya. Ang uban, nag-unang-unang, naglangan-langan, dugaya po ng Diyos ng puliway, di balik. Kung saan naman itong iga. Pero sa apa, nagpailog siya. Nagpailog kaninyo, kadili siya buot, nga usa malaglang, kundili ang tanan, maginulsol o mubiya sa ilang mga sala. Ang tao na ginulsol, mubiya sa sala. Amen? So, dili ka bubuton sa Diyos na ang tao malaglang. Gusto niya ang tanan maluwas. Then, ikong magdudiri, si John chapter 10 verse 16. John 10:16. Ako adunay ubang karniro nga wala may sakop ni ining turila. Turil ba na sa Diyos? Yung siya doon na may wala masakop. Kinahanglan dalon ko usab sila ngani o mamati sila sa akong tingog o mahimo silang usab lamang kapanon ubos o sa ka magbalantay. Dili kontento ang Diyos na kidaran. Dili kontento ang Diyos. Dili sa pagadian daghang kayo diri nga mga tigumanan nga nagtudlo sa Espiritu o nagsimba sa Espiritu kamangkuran. Nagsangyaw nga sa Jesus, Ginoo, daghang kayo. Pero dili katumbas sa populasyon sa pagadian. Perteng daghan ang tao sa pagadian. 700 or 1 million na ba? Pero lang ang mga born again Christian. Are you born again? Born again ba ka? Pag sure, imo maglingkod diha. Kung na-born ang imong Espiritu sa Diyos. Tungod kay, maka-experience ka kausaban,
kung ang imong espiritu na tao diha sa espiritu sa Dios. So, nagkinahanglan ang Dios sa mga soul winner. Doon kay daw may daghan na wala ko apil sa iyang panon. Karong tuigan, pilang ka na to ang karong tuigan panawin. Ako nawin ko number 1984 ko nawin. 1983 ko nawin. Kamo, kanos ako nawin. Nakay daghan na angay na itong iwin sa Ginoo. Tungkol kay gusto siya na ang tanan maluwas. Ang tanan makailan. Ang tanan makadungog sa may balita. Kapag kami so the heartbeat of God. Iyan yung gibutan sa sambingay. Katubit ang lost sheep. Katong nawala na kanero. Nawala nga COVID. Nawala nga anak. Unsay gibatin samahan sa diyang nakabalik ang iyang anak na nawala. Ang kanero nga nawala. Ug ang 5 centavo o 1 centavo nga nawala. Unsay gibatin sa amahan. Unsay gibatin sa katiya sa diyang nabalik. Priting lipayan. Masaon ako diri, usa sa mga kuan, katong nawala nga sheep. Ingon din ang Bible. In the same way, katong naulit na ba, ang kanino nga nawala, nakitang, nabalik sa tatiyan. In the same way, sa samang paagi mo ng Bible, there is more joy in heaven. Mas malipay ang langit over one lost sinners who repent and return to God than over 99 others who are righteous and haven't strayed away. Sa duga ni isa, usa lang na makabalik na no, makinulso, mubiyak, usa lang ang langit magkakalipay. Ang kasing-kasing sa Diyos di ba kung malipay ta mubit at ang heart? Gusto ka mag-beat ang heart sa Lord every day? O every minute? Kung nakay nag-win, wow. No? Then sa Cohen, kinuha ko na yung Bible, verse 10 sa Luke 15. In the same way, there is joy. Ang tanang ng joy in the presence of God's angel. Ang mga anghel. Pating mga libay, mga anghel. Whenever one sinners repent. Sa usa lang, paghinulso, ang anghel makalibay. Dayon, ato ta sa lost son. Tingnan ang Bible sa 32. We have to celebrate this happy day. Kining adlaw nga palipayon, for your brother was dead and has come back to life. He was lost, but now he is found. So ang taong naluwas, at ubangon sa Diyos, nakaplagan na siya. Ang taong nakabaton, pagtungo nakabaton sa kaluwasan, kaniadto patay, karon na buhi na. Kung buhi ka, palakpaki ang Diyos, karon na buhi. Buhi ka na! Padung ang Diyos na buhi ka! Hallelujah! Dahil na ka! Sa kakalibay sa Diyos na. Sa nakabalikan. Sa nagbibiyak ka sa imong sala. Sa nagbibiyak ka sa imong karante na buhi. Ngano nalibay man ang Diyos. Tawag kayo makapuyo na kauban niya. Gusto man siya mapuyo na kauban niya sa walay katapusan. Ang salak may nakabulang na ito. Pero siya makabalintan. Huwag na pabilintan. Ang Diyos malibay. Kaya mapuyo na sa eternidad kauban niya. And that's the heart of God. We spend our eternity ang walay katapusan. Kalang magpuyot sa langit sa walay katapusan. It's on. Ang pag-aming kalang, dili man na siya ni mo, ano, kaya bitaw, biya ni mong trabaho, kay mga bigay kalang, dili. Imuhan ang kinabuhi ba? Kung doon na kay gugma sa tao, may gugma ka sa Diyos, may gugma mo ka sa tao. Kung na'y nawala, kita ka nga, wala pa nakabatong pagtuog. Automatic ka, makashare. Kung sa may atong tool sa soul winning, kung sa may gamit na to, aron ta maka-soul win. Number 1 gamit na to is
Ang tanan tingog. Unsay gamit na to una? Pag-ampo. Hinagiba na to din. Prayer. Kung doon ang makan, wala maluwas na sakop sa mong pamilya mo sa imong buhaton. Ampo. Ampo. Sa so, naluwas ko mga igsawan, first na akong na-target is my mom and my dad. Akong mama, akong papa, relihiyoso kaayo may nga mga pamilya. Akong giampo, God, Lord, di pwede. Akong mama, always present sa simbahan. Sa iyang reliyon. Pero pagka-save na ako sa on, nakita na ako akong mama, na kinahanglan salvation ni Jesus. Bago akong Christian ato, di pa ko kabalo musulti sa gospel. Pero tungod sa pag-ampo, akong mama, kidala na ko sa akong pastor. Kaya ko, pastor, palihog ko, story day akong mama sa may balita. Di man parehas diri sa ato karon, magitudluan ta how to win. Dito sa una, wala man may panunod dito. Ang imo lang mo sa experience, ay hanin mo i-share. And first convert sa dihang naluwas ko is my mom. Ako mama. Kabalo ka kayo din ako, pagkaluwas niya, misunod ang iyang sakit, giayo sa Diyos. Ang atong Diyos, buhi. Kung sa diyang may uli akong mama, sa si ayo, pag-una ang iyahan panlandaw. Ingon dahil sa, naman po karon mo simba. Wala ko nag-ingon niya, kaya nagsimba doon sa kikaraan. Naman po magsimba, karon magpadayon mo sa akong kisugdan. Wow, ka-ready sa mama. Wow, ka-ready sa iyang kanan. Ipang tang-tang-tangyatan ng ipang sugod niya sa iyang lawas. Kung nagsugod siya, tila sa Diyos sa Bible. Second convert. Third convert. My father, ako mga igsoon. Hanto mga paryente. Hanto ako mga igsoon. Because gospel must be spread sa akong pamilya. Una nangaluwas ang pamilya. Mga paryente na ako. Paryente sa akong bana. Dili na ito ihigaw ang kaluwasan, kaya kaluwasan, precious katubangan sa Diyos. Amen? Prayer! Ang tanan ng prayer! That's your tool! Now, doon na tayo, pwede na ito i-share ang gospel na atawang, malikot mo kanya ng life. Na dili pwede kung gusto kang mo-share, ang kang hatagan ani. No? Simple kayo mga card na pwede niyo mong gamiton. Na nagsulti diri, live may tumon sa live LIFE. Pwede na mo nang i-share. Kung gusto ka, ginagalang ka rin. Mga ko sa office, nagkakanta ka. Ikuha na siya, i-master ni dahil makagamit na nini mo para makashare ka. Next, pwede ka kag-share sa imong testimony. Imong testimonyo. Tama kay testimonyo? Tama testimonyo sa kaluwasan? Tama na buhat ang Diyos ni mo? Inayon ba niya imong balatian? Inayon ba niya imong pamilya? Gamitan na nga tool para pawin ka. Kaning nga church, kaning nga tigom sa pagadian, nagsugod ni sa pag-share na ko sa akong testimony. Nagsugod ko lanaw, duha na ka verse akong bitbit. John 3:16, and how to be born again. Muna na kong bitbit. But the most yung invictive kayo nga hewan ko ng gamit is my testimony. Giunsa sa Diyos ko pagluwas. Giunsa niya pag-ayaw mong malatian. Na-identify na ko ang mga gibuhat sa demonyo sa mga tao and nakashare ko. Unsay gibuhat sa Diyos na ko, mabuhat niya to sa uban. And another tool, imong testimonyo ayaw nag-activate siguro ko galingon sa gibuhat sa Diyos ang buha. I-share na sa uban. And pwede na act of kindness. Amen? Kana bang sanang kindness? Pakita mo maayong buhat ba? No? Pwede kang isang sakay na rin bao-bao. Isang sakay na rin bao-bao na rin. Mahal naman kayo ng mga gasolina. Pwede kang kindness. Sakay ka, pagkapinan mo 5. Pagka mo cheese, kindness na. Brad, muhanan ng kambyo, Brad.
Then, imbitaron ta ka, Brad. O, Jesus loves you, Brad. Kindness, pwede ka. Sa una, itutuluan ni Tugtog Balay. Manugtog may balay. Pwede matutuluan mo sa una may son, magdalami ko. Kanang kit, bitaw, kanang bag, bitaw, ka plastic. Ang sunod yan, nail cutter. Ang sunod yan, kanang para pang sa una kay nukaong pa mga tao dito sa umuang ng kay nuka mga bata. Tambal sa nuka na ay para gunt kanang kurte. Manugtog may balay may son. Naadiri ginuka. Ang akong mission sa una kay sandwiches ba doon? Nang kay to nanon to siya nga. Parang kita holistic bitaw. Mangita ni tibihon sa una. Ay gitibi dire. Ay balay dire nga gitibi. Abi, grabe may son. Naka-witness ko ato, nakahimo ko ato by the grace of God. Amen. Tugtog balay, lakaw. Nahasan ko. Nindude kayo ang kalipay nga magpagamit sa Ginoo. Amen. So, ang promise sa Ginoo tagaan kanyang power. Amen. Power. No, gahong na makahimot na. Sa diyan ang Holy Spirit ingabot na ito. Tagaan ka isong magsulti sa pulong sa Ginoo. And the last, ang Diyos mo reward sa soul winner. Kung sa'y reward, ingon ang Daniel kanina, katong nakakabig o katong mga alamon, mo shine like the brightness of heaven. Akong ibutang diri, mahimong faith mo sa langit. Dili star of all season, kundi stars in the heaven. Kung masabot, sabta na malandong ko, ang mga nabigog ka lang, faith mo sa langit. Ngano ka? Kaya pagkabutin mo dito, daghan na kailan mo, kay daghan mong nasultian sa maayo. Ay, hala ka, hala na si Juan, hala mo man ang sultin ako sa may balita, mo man ang nag-win ako. Ay, bibo na kayo dito, kay mailado na kayo dito. Ito kay daghan kay kang na-win ng mga kalang. And the last, your labor is not in vain in the Lord. Dili mawad-an o reward kung maghimo kang soul winning. Last verse, 1 Corinthians chapter 3 verse 5 to 8. 1 Corinthians chapter 3 verse 5 to 8. Kinsa magod si Apollos, kinsa magod si Pablo, kami mga sulugon lamang sa Dios nga nang-agang kaninyo sa pagtuo. Ang nagsagsagsa kanamo nagtuman sa gipabuhat sa Dios. Ako ang nagbuga sa binhi, si Apollos nagbisibis, sa tanong apan ang Diyos mako'y nagpatubo nini. Dili importante ang nagbugas, dili importante ang nagbisbis, kundi ang Diyos kay siya man ang nagpatubo sa tanong sa tanan. Walay kalainan ang nagbugas o nagbisibis, gantihan sa Diyos matag usa so umala sa ilang tahimo. Naay mga instant. Na ko nadunggal many times na nga nakaabot siya sa pagtuo kay gisiran siya sa iyang classmate wala lang niya. Di nasira na po siya. Hangtod niabot sa iyang pagtuo. So, dunay nagbisbis, dunay nagtanong, ikaw nag-share, dahil dunay nagkapaluak, nagbisbis. Kasi napatubog ang Diyos. Pasalamat. Kaya ang Diyos nagpatubog ni mo. Amen? Siguro, ang nagwali, nagbisbis. Kaya sige ka pamina, bibisbisan ka. Sige kadumog sa dino, bibisbisan ka. Pero dunay na tanong ni mo. Yun ay na nakashare ni mo. Pero ang Diyos mo'y nagpatubog na itong tanan. Dalay ko niya ngalan sa wala niya katapos. Mindag mo mga expire. I know, dili sa yun, maglingkod niya. But kung attentive mo, makadawat mo. Seryoso ko ang Diyos sa soul winning.
Kung wala laing mo buhat ani, kung dili ang church ni Jesus Christ. Ikaw ug ako mao ang church ni Jesus Christ. We are called to win souls. Aron dunay tay manisay. Salamat sa Ginoo maigsoon. Basig ni aka karon dugay na kay ka. Tagakay kang experience sa Ginoo. Pero wala gyud ka step to win. Naakay mga para naman na sa mga pastor, para sa mga leader, dili manana sa tanan. Nga dunay relasyon sa Diyos. Dunay kasinatian sa kaluwasan sa Diyos. Gusto sa Diyos nga maka-experience ng tanan ani. Gusto ba nga maka-experience na mag-win? Kanang ikaw mo share sa abi ni mo, sister, gusto ko mo share ni mo may damot ka Jesus. Gusto ko mo share ni mo sa unsay gibuhat ni Jesus sa akong kinabuhi. Ang tubangan sa Diyos, importante kayo. Pero siguro, sa uban, dili na importante. But ang tubangan sa Diyos, importante kayo to share the respect. Kasi kung ano yung mga pulsa mong agenda, isakto na mo simbang ko. Isakto na mo magbasa kong Bible. Isakto na mo apel kong prayer. Dili na isakto iksoon. Gamitonon ka sa Diyos. Dako makain buhaton ang Diyos sa siyudad sa Pagadian. Dako makain buhaton ang Diyos. Please, ayaw ipalong na ng light service. Dako makain buhaton ang Diyos sa mga eskwelahan. Sa community na kung kita'y gisaligan sa Diyos, pag-win nila para kanila. Amen. Gisangkaman ka sa Diyos na ang palita na ito. Si Jesus sa atong kinabuhi. Ayaw itugon ng biyang ka sa kalibutan huwag kay nawin. Ayaw nagitugon sa kapagaling. Hindi pangayawa sa Diyos. Lord, gusto ko mag-soul winner. Lord, gusto ko anang buluhaton sa soul winning. Because soul winning is our responsibility. Tanang takisugo, why ipilit. Kung luwas ka, win people to Christ. Ayaw pagduha-duha. Gamahan ka sa Diyos. Empower ka sa Diyos. Para makabuhat ka. Awit ang natuunin. Awit nga. Tagalog na City. Ito pa malandungan nga. Gusto nyo ang Diyos na kapang tao. Makadumog, mahitungod sa iya. Gusto mo yun sa Diyos, atong siyudad, ma-evangelize na to. Atong binbiton sa ato ang eskulahan, trabahoan sa community. Ang bulaton sa pagsunod. Hallelujah. Atong i-declare ring amin. We give you praise, Lord. Alam ko sa lit. You're the God of this city. You're the King of this people. You're the Lord of this nation. You are. You're the light of this darkness. You're the hope of the hopeless. See? You're the peace to the restless. Who is that? You are. There is no light our God. Yes, Lord. There is no light our God. Greater things are. Greater
things are yet to come. Greater things are still to be done in this year. Yes, Lord. Greater things are yet to come. The greater things are still to be done in this year. Yes, Lord. Hallelujah. Greater things. You're the God of the sea. You're the King of His people. You're the Lord of His nation. You are. You're the light of the darkness. You're the hope to the hopeless. You're the light of the restless. You are. There is no other God. Thank you, Lord. There is no other God. The greater things are yet to come. The greater things are still to be done in this day. The greater things are yet to come. The greater things are still to be done in this year. Thank you, Lord. Kung ikaw na nilanguna, ngayon ka, Lord, wag ako kasulayan pag akong gidawat ang hagit, na mahimo kong soul winner, mahimo kong witness, or may undang na kay soon, may undang na wala na kay passion sa mga tao na nangawala. Pero karong hapuna, gusto kang ipabalik ni mo, ibalik mo sa Ginoo ang kasibot sa pag-soul win. Kay partigyo nindot ako mahimo kang kung magpagamit ka sa Diyos as soul winner. Kung ikaw ni, Lord, gusto kong tawad sa hagit na may mong soul winner, fishers of men, ambassador ni mo, and a witness to you. Kung ikaw na, karong hapon na, pinagi sa imong pagpataas sa imong tuong kapot. Imong gikuan naman ko galingon, Lord, niya ako. Igo na yun kang pagtinguha, igo na yun kang mudawat sa challenge. The rest, i-allow ang Diyos na mamuhat sa imuhang kinabuhi igsoon. Hallelujah. Thank you, Lord. As you give the hands sa batan igsoon. Ginoong Jesus. Sa batan sa Ginoong Jesus. Daghan salamat sa buluhaton nga imong gipiyan kanako pinagi sa gahom sa imong espiritu. Akong dawaton ang hagit na mahimong soul winner, mahimong fisher of men, mahimong ambassador, mahimong nimong saksi, Ginoo. Kung pinagi sa gahom sa espiritu, nag-ampok ko, Ginoo, nadalhon ko din mo sa mga tao na nagkinahanglan ninyo. Pinaagi sa imong ngalan, Ginoong Jesus. Akong gidawat ang maong buluhaton sa pagka-soul winner. Amen o amen. Damdam na pag-asa ka sa mga as I start, as you lift your head, as I pray, Lord, na kinahanglan din kaisog, Lord. Yes, Lord Jesus. Ang pagbuhat sa buluhaton ni mo. Determinasyon, Ginoo, na kinahanglan ni desisyon na mo. I pray sa tanan ng dawat sa challenge na makaabri sa mga bakba sa ngalan ni Jesus. Lord, hatagi silang mga tao na ilahang masiran diyan sa gospel, sa ilang testimonyo, sa ilang kinabuhi, na makawin sila bisan usa, Lord, na makailanin pasig ulit din. I release the power of the Spirit of God
to Lord, to win soul para mahimong ma-disciple. Salamat Ginoo sa mga kamot. Gingon nga iglesia, Ginoo, among gidawat ang kakuhan na kini nga iglesia mahimong soul winning, soul winner nga iglesia. Lord, we just thank you sa bulaton, halagdon nga bulaton, and gipiyal sa matag usa ka namo. Sa ngalan ni Jesus. Amen. O amen. Hallelujah. Hallelujah. Isoon. Nagaan kasi Ginoo tao. Kaya mong mawin para sa iya. Amen. Kapalingkod ng mga isoon.